Hindi lahat ng gwapo nag-aartista. Yung iba, DJ lang. This is the mix of DJ Idol. Hoy! May gabi ka na itong tanan. Pastilan. Hello, sir. Hi, guwapo. Risa Sokinio. Good evening. May gabi. Balik ka. Kaya naatay announcement ron. Naay good news. Naasay bad news. Mag-shugod tas good news. Sige. Kumbati mo dia. Bahala na. Aing BE. Iti Lozada mayang gabi ni mo dia. Akong igagaw. Ako gikasyapan manong lecture. Binuan. Mayang gabi, tanan mayang gabi kaniyong tanan mga kaigsunan. Magbingo kita karong gabi. Diyos ko lab labisti, naabay panghatag ron Roger Besia kung siya itong ihatag ni. Manghatag-tag problema. Paita. Hey, nara. Magsugod ko ba sa totoo na may gabi sa tuwang makaigsunan nga paday nagpaminaw ni atuang nagpaminaw nagtanaw di ay. Nagtanaw sa tuwang tulamanon matagabi makaigsunan daghang king salamat ninyo. Kaninyong tanan, maayong gabi. Pa-shout out sa mga Surmions family ni Ma'am Tichi. Pasilo ako Ma'am Tichi, totoo ihatag na ko nimo imuhang nadagan nga load kay medyo na traffic ta ganiha. So akong baliko no, naatay good news, naasa tay bad news. Magkamulay bahala kung sa inyong gusto. Brian Mabatid, hi tol, paki-shout out sa akong wife na si Alma Amaria Tangpos. Ingat ka always, I love you. Paki-shout out po tol sa Mabitad family and Tangpos family diya sa Dalaget. God bless you all. Daghang kayong salamat kaninyong tanan. Lenny Pinaran, magandang gabi sa iyo. Jokers man po tangi. Ayong gabi, mayong gabi, Maria Virgin Busico makaigsunan. Mayong gabi, kaniyong tanan. Salamat sa inyong paghapit. Mayong gabi, sir. Shout out ko sa akong mother-in-law, Marian Midel, sir. Nga Eva, supportive kayo nako. Salamat ma. Dakan king salamat ma sa imong pag-support sa imong pinalanggang anak na si Ivy Midel. Dakan king salamat. Mayong gabi, una karon makaigsunan, no? Kay dili ta klaro nga dagang tag-eyebags. Saon na lang ni. ACG Nudner Oni Razan Botangin Chaman Nazareno ni. Pa-shoutout ko sa Rindon og Nazareno family sa Oslob, Cebu. Mayong gabi isa na mga taga Oslob lo. Mayong gabi kaninyong tanan. Ganiya murag og naglanog-lanog pero karon murag okay na. Mercedita Montero, good evening sir. Mayong gabi sa nimo dia ma'am. Good evening. Yes, may gabi Florivic Novo, may gabi kaniyong tanan diha sa Alo Oslob, Cebu ug sa Bugo Alo Oslob, Cebu ug sa tanang mga taga-hagdan, tanang taga-ang-ang, mga lampinig sa hagdan, kamong tanan diha may gabi. Ang ayong gabi ag maluto, andama, botang ina maluto. Paki-shout out sir sa mga Montero family, may gabi sa mga Montero family no Luz Calanovo, Bidia sir, may gabi sa nimo dia ma'am. Thanking salamat. Good eve sir, pa-shout out ko sa lang teachers of Tongkop National High School watching from Minglanilla, Cebu. May gabi nimo dia ma'am Marn Samra Peridano diha sa Minglanilla, Cebu. Murag silingan ra man siguro nako ni.
Daghang salamat sa inyong paghapit ma'am. Mayong gabi sa tanang mga teachers diha sa Tungkop National High School. Hapit na gyud magsugod ang pag-abli sa tuwang klase. May Arunda, good evening sir. Pa-shout out sa Cubana diha sa Nagatuyan nag-work. Salamat sir, God bless. Mayong gabi diha na sa bana ni Ma'am May Arunda diha sa Tuyan, City of Naga, Cebu. Mayong gabi. Si Lenny Pinaran, ikaw makabuhay taong tulog. Well, shout! Basta maingay, gising ang tulog. Kailangan natin magingay ngayon. Wala tayong kapitbahay, umalis. Tayong magingay dito. Bahala na. Ang importante dito ay mahalaga. Sunwagtang ako. Pa-shoutout ko sa mga Nika Nazareno nga nagpakalaw. O nagpalakaw. Okay, nagpakalaw. Mayong gabi, no? Naay raffle na po sir, gikan ni Los Calanovo. Natay pa-raffle mga kaigsunan. Sa dili pa ta magpa-raffle no, na ako isulti ninyo nga good news. Nasa tay bad news. Magsugod as bad news? Or magsugod as good news? Maying gabi, Ma'am Imem, o pero maying gabi ni mo dianok, Ma'am MM Cuerpo. Salan, mag-ininsik naman, kamura, magwala ka move on, botang, mag-move on taron. Pasiluha kay kong makaigsunan nga nalita karong gabi una no, minta murag taas-taas tagi lakawan ganiha, ngunya murag nalita gamay. Ay mo gabalaka kay naatay giadto nga makapalipay sa tanan nga manan-aw nato. Diha lang jud mo. Shout out Mary Joy Lunday, Janmar Tampos pa shout out sir. Yes, shout out nimo diha jong Janmar Tampos. Mayong gabi nimo diha. Salamat sa imong paghapit. Ay lang jud mo biya makaigsunan no, pero kung ganahan mo mabiya, okay ra gyapon mo biya mo. Ang naman sad kong biyaan ba? Brian Mabitan, if sir, paki-shoutout po ko sir sa akong mga anak na si Yashuan Joy and Joshigan Mabitan. Amping mo always na ako. Nak, love kayo mo ni Papa. Daghang kayong salamat, no? Daghang kayong salamat ninyo. Joshua Canada Abirion. Pa-shoutout ko sa tanang tagahagdan Oslo, especially sa Usaita family nga gipanguluhan ni Ma'am Serapia Mirna og Gilbert. Daghang kayong salamat gikan ni Joshua Canada Abirion. Murag layo ni Joshua kay kaabot man ni Canada. Unsa man ang bad news sir? O sa unahon ninyo, bad news or good news? Pagsulti mo ha. Good evening sir, pa-shoutout ko sa akong mga best friend nga future teacher. Sila si Judith Lariuza, Maricar Bakatan, Abapo, Crislin Hernane, and Jana Montañez. Seymour. Nara pa nila mga Easternians na sila sir. May kumusta no? Kumusta mga taga Cebu Eastern College no? Ato ang gisuot, kabalo pa sa akong gisuot. Cebu Eastern College, di ba? Sponsored by Cebu Eastern College. Lenny Pinyaran, enjoy lang live natin. Paki-greet lang sa lahat naman na pinsan ko, Oroquita City. Magandang gabi po dyan sa iyo, Ma'am Lenny Pinaran. Magandang gabi sa lahat ng mga pinsan mo dyan sa Oroquita City. Sana po ay tayo ay mag-enjoy lang po at saka ganyan. Walang problema. Ang mga magproblema, dapat nating kalimutan. Kasi pag hindi nyo kalimutan ang lahat ng mga problema ninyo, ang tawag doon, hindi tayo magka-move on. Alam niya ni Wina Mirasol Miramar, yung mga move on ba? Kung sa inyo unahon akong gusto, kung sa inyo akong gusto, kung sa inyo unahon akong i-announce, good news or bad news? Kining bad news, no? Pwede po ni mo ang good news. Basta lagi. Mayang gabi ka na. Pa-shoutout ko sa akong langga nga si Mariap Sinahon Agang. Amping Permi and God bless. Gikan ka na makigsunan ni Engineer Charlo Lianto. Mayang gabi. Alusa sa itong mga sponsors. Mayang gabi ni Muliano, Engineer, no? I'm watching now from Mandaluyong. Mandaluyong ni si Ma'am. Magandang gabi sa iyo, Ma'am. Nasa Mandaluyong po kayo. Mag-ingat po tayo dyan, Ma'am, no? Kasi aram naman natin yung panahon ngayon. Medyo delikado pag lumabas. Hindi po tayo masyadong lalabas mga kaibigan kasi delikado po talaga sa labas. Pero pag nag-comply ka,
at gusto mong lumabas, aba, pwede na palang lumabas. Yan tayo eh. Kala nyo hindi ako marunong magsalita sa Tagalog? Hindi talaga. Bito ma'am, maayong gabi ni mo diya ma'am Lini Pinarano. Magsabi ka lang ma'am, pag hindi ka naintindi man kasi i-translate natin yan. Ang mag-translate niyan si Maria Virgin Bosico. Paki-translate, oy. Maria Virgin Bosico sa ating mga sasabihin. Ni Kumbel Mendez Ilardo, shout out ni Mary Joy Lunday, maayong panglantaw ni Mudia, katawa lang taani, maudyo, di kita katawa ni. Di kita mo problema ni no kay kung magkatawa ta, sultihan ta mo si sekreto no pananglitan kung naaga ni maningil ninyo inyong silingan ng inyong giutangan. Pagkatawa lang gyud mo pirmi, sige mo katawa di ba maana inyong giutangan nga balik ta kay murag nain hitabo. Mao na sikreto. Sikretos mga gwapo. Og sikretos mga way kwarta. Paita ay. Mayang gabi sir, watching from Mexico, Pampanga. Shout out sa akong family sa Danlungsod, Oslob, Cebu. Luna family. Mayang gabi sa na mga Luna family diya sa Danlungsod, Oslob, Cebu. Bad news sa itong unahon. Shout out sir kay Bets Arunda diha sa Naga. Amping diha sa Naga gikan sa banggiitang asawa. Yes, kana. Naagid ning mga relasyon ninyo no. Ni Kumbel Mendez Ilardo. Pa-shout out ko ni Amzel Anuba, Alexis Im Caracol, Daddy Bensing Gandhi, mga nangitag uyab sir. Panghatag ko no sir, hala. Gihimo na ko ninyong kuhan bugaw ha. O sige pa manawagan ta. O kinsa kadtong mga way uyab diha, mga kadtong wala pa nakakabalag silang mga hinigugma silang kinabuhi, kadtong mga way uyab diha, mga gigabaan mo. Mga piliang dako. Magpili mo. Mawa, wa na noon may uyab. Muna akong giingon na. Siyaon. Kung naaga na magbirig-birig gamay diha, hala. Pakalusyag tubig. O pabughaa og kahoy. Ang uban no, lain ang gustong bughaon. Dili kahoy. Gapakahoy-kahoy. Pastilan Ginoo ko. Maayong gabi yung tanan diha no, padayon lang yapon tagbasa diri balag murag atong mata murag pitok-pitok man. Kung namanok pa ni murag man gikamalo. Bitaw magseryoso ta, di na ta mga tawa guys no. Magseryoso ta karong gabi una no, kay naa tay bad news na po tay good news. So di ta magkatawa no. Bing bitaw. Seryoso guys. Di seryoso daron na kanang sultihan ta mos tinuod no kanang mga ayo lagi. So magseryoso ta. Arita sa seryoso magsugod. Valentine Dinopol, pa-shout out sa mga nagbantay sa mga unggoy sa hagdan. Maayong gabi sa mga nagbantay sa unggoy sa hagdan. Kung ako din ipasigarbo mga kaigsoon, ang barangay hagdan, mao ka na ang part sa Oslob nga asa ninyo makita ng butanding, pero adto mos barangay hagdan, didto ninyo makitaan ang kining mga unggoy. Pero dunay oras ang pagpananaw sa unggoy sama sa pagtanaw ninyo sa butanding no, sa whale shark or tuki ba na inyo ang gustong itawagan ha. Pwede mo maadto mo sa butanding pero tagai og gamayng panahon mugahin mog oras para sa tuang monkey watching. Naatay daghang mga unggoy diha sa barangay hagdan. Dili ba? Nga inyong makitaan diha sa buntag lang kay ini kahapon ana ang mga unggoy mamauli naman. So akong i-shout out no kadtong mga nagbantay sa unggoy no o kadto sa mga unggoy nga nagbantay sa ilang magbalantay. Marumaro sa ning ubang unggoy no kay ila sang bantayan no kadtong nagbantay nila. Imbis sila ang bantayan, sila manoy namantay. Seryoso lagi. Paita ni oy. Balik tag seryoso ba? Pa-shout out ko sa muhatag nako glod. Salamat daan. I love you. Kinsa may muhatag nimo glod? Ibanez never fade. Naa sa mong silingan diha. Wa pa na ako na load. Bad news. Mag-bad news ta una. Munya natataod no.
Magpatukar tag para bad news. Ni Cumbel Mendez Ilardo, shout out ko ni Nico nga naglantaw nimo nga naa diri sa Kalumpang nga galantaw namo while gatagay. Hala mo. Nagtagay mo diha ha? Asa ra gusto akong amigo? Okay lang makigsunan no, okay ra jud kay na magtagay mo, magtagay-tagay mo pero anha lang mo sa sulod sa balay ay mo pagtagay sa gawa sa balay kay delikado ng ana mo sa gawa sa balay. Makaahat mo hatag ana sa mga mangagi. Sus, Ginoo ko. Kung imo ra ba ng PM no birno, maglingo-lingo ra ba yan na? Dugay bina mahubog. Mao nang gusod balay lang yun. Pero ang bad news anang ana mo ana sa mo magtagay sulod sa balay, bantayin inyong mga sinilas diha nga katong mga baga. Katong mga Rambo, o Rambo man ay baga nga sinilas no. Katong may himuon og ligids traktarak. Bantay-bantayin na kay basi kinig pauli na mo na ipare sa ilang sinilas nga wanay kubong. Binuang nila. Brian Mabita, paki-shout out sir sa tanan government employee, sa tanan government employee here in Davao City Hall. Maayong gabi sa taga Davao City Hall, labi na sa tuwa nga pinalanggang mayor diha sa Inday Sara. Maayong gabi nimo diha mayor. Og sa imong mga sakop nimo diha sa naa sa munisipyo. Ayaw ben taon ko padali Inday sa Inday Mayor Sara no, ayaw ko padali diri ko ana. Og Durian. Paki-shoutout sa among Mayor Sara Duterte nga super duper big heart. Yes. Dagan kayong salamat no Brian Mabitad no si Mayor Sara Duterte naagyo ni siya kasing-kasing adto sa tuang mga nanginahanglan o kadto sa wala manginahanglan naas po ni siya kasing-kasing kay maayo man ni siya pagkatudlo ni adtong batan-on ba siya. Mura sa mig kaila no. Mura siya mig classmate. Tichi Lirasan Surmion, shoutout ko Mardy Pancho, kaila kaniya sir, kaila kayo ko ni Mardy oy. Ako maning kumpare. Ngano man na siya diha. Dako na ba akong kinugos oy. Mayong gabi no sa Ira Inilra, bi dia sa akong anak sa Bugualo. Mayong gabi sa mga anak ni Arlene Arias. Akong gibali mo pangalan daan. Basta di madawat sa system ba. Diya sa Bugualo, mayong gabi niyong tanan diya. Mayong palakpakan niyong tanan. Pa-shout out sa akong partner in crime, Miss Miraflor Osaita nga taga-Hagdan Oslob nga nagtan-aw karon kay break time pa Manila. Okay, daghang salamat. Nakulbaan di ako sa pagsulti nimo break time mo. Akong giyon nagtan-aw karon kay break time pa Manila. Naa day sumpay kuyawan man sa dana. Oy, ayo taon ko pa kuyawi ba. Kasabot ko nasa gawa sa Mandaluyong. Wala sa sulod. Ikaw ang jokers. Agang magandang gabi mo dyan. Magandang gabi sa iyo, Ma'am Lini Pinaran. Magandang gabi, Ma'am ha. Unsay bad news, sir? Ang bad news no kay di na ako kabalo so ang pagseryoso. Beto na bad news. Sa inyong tanaw sa ako ang naong na bad news. Ay dito taod na lang unya dito ako nung tiwasag basa kay basig barangon tani. Heart Chain Caldino Alcalde, pa-shout out sir Deriz Lagundi Oslob. Salamat mayong gabi isa na mga Lagundi naglanog-lanog dirias Lagundi no dias Lagnaso no kanang naay taytayan diha ba. Basin manghula mag plato na adto ramos Lagnason pohon. Gwapuhay jud ning sir Roy kani. Moy akong ganahan ba si Jomar Kabalit no mao gyud akong ganahan jud. Palakpakan jud ka. Uhoy! Nalipong man ko eh. Maria Georgine Busico, akong bad news kay ako'y tig-translate, ikaw los kalanobo. Namay ni bad news ron. Anan trapa, good evening ninyo diha sir, labi na sa akong mga anak na sa hagdan, paniod to, di ay ta sir, udto pa diha sa inyo haday ma'am no? Pila man ka oras ang delayed? Pila ka oras ang delay diha ma'am sa atuang nasod. Naman ko naubano kanang delayed ang oras adto ka sa Saudi, delayed ang oras. Okay ra na, pero naiuban diha ma-delayed, mo na delikado. Ay kumpiyansa. Siguro ang oras ay ma-delay. Oras og ang eroplano may ma-delay. Dili kadtong ma-delay ta nga makulbaan ta. Ting quarantine ra barong panahona. Basin maglisod tag move on na ng dili-dili ha. Siyaon na lang na ron. Pilian sir, mura gwapo o gwapa. Uy mapil. Kanang imo ang gipang
sulti ganiya, Ma'am Harjen Caldino Alcaldino, magpili na sila gwapa o gwapo. Sultihan ta mo tinuod kung gusto mo mga seryoso, piliun ninyo mga maestro. Di ba? Kung gusto mo gwapa, piliun sa ninyo mga maestra. Oh, asa ka pa. Oh, di ba? Ang mga modules gani, ang mga modules gani, klaro kayo na ilang man gani ng tagaan og time sa mga maestra. Kamo pa kaya nga nangita og mga gwapa? Ay mo kabalaka. Kay dili gid mo magbasol sa among loan. Mayong gabi kanyang tanan. Brian Mabitad, paki-shoutout ko sir sa akong mama nga ana si Julia Mabitad nga naa sa Labangon, Cebu. Mama amping always diha ha. We love you so much and I miss you. Okay, daghang salamat to. Mapinanggaon gyud nga anak si Brian Mabitad. Makagulang man gud na ang serious sir. Mao jud makagulang ng serious. Tanawa kong naong no. Di ba? Murag gihaplasyan man ni kuan. Kasi ganito pa nga, haplas na akong gani. Bitit. Bitit ba tawag ato? Kasi tawag ato, basta. Naasa color pink nga butanganan. Kanang simot-simoton gani kung masya kay kagkuhan, masya kay sirish. Nai-ininchik nga gisulat sa gawas. Parita. Di ko kaalam kay grade 1 lang matapos ko. Grade 1 bitaw natapos. Pa-shoutout ko sa akong mga amigo diya sa Danao, Tata, Yundin, William, Tia, Dilia, Juvilin, and Rigel. Mayang gabi sa taga Danao, gikan ka na ni Mr. Mario Dinopol. Mayang gabi kaninyong tanan diya. Luz Calanovo, ang unggoy gaatang sa series kay Adto City, mangompra glami, magsyakay daw mo. Basin ako mabunutan dire, magpalod yung unggoy. May pa'y unggoy, ang cellphone lang, pitik-pitik pa. B.E. Pader, Kayawan. Maro, pa-shoutout sir, shoutout ni mo Maro, gini siya ba? Aha, mao lagi. Mayang gabi, diya mo diya, si Ma'am Lini, kasabot, tinigbisayas, Ma'am Lini din, lugsanay ko gani haglitok og Tagalog, oy. Balong din siya mabisayas, Ma'am Lini, no? Ma'am Lini, magbisaya lang tayo, Ma'am, ha? Shout out ni Amsil Anuba nga naa sa ngit-ngit, naa sa lalo mangga kuyog sa iyang bayi nagtabi-tabi ala. Kinsa man na? Sinikumbin ni Lardo Mendez Lardo, kinsa man nagdit-date dia sila mas mangga. Saksi nining kamanggahan, ubos ni adtong dakong kahoy. Dito natawo ang imong mga pasyali, human siya pipila ka bulan, wala na mo abot ang kadagatan. Ayaw mo kumpiyansya mo sila mo mangga ha. Bantay mahulugan mo mangga. Okay ra mo mahulugan niya maburot ng inyong ulo. Unyaglain na ng maburot ng uha. Piyansya mo. Bitaw no. Daghang salamat no. Ay mo pag-stay din sila mas mangga kung ngit-ngitin. Ang gawas na barong mga bitin. A reminder dahil sa makigsuna no. Ayaw mo kay kumpiyansya karong panahon na kay nang gawas ng mga bitin ron. Ang ubang mga bitin no. Naros nyo silingan. Nagsigtanaw ninyo. Ang uban no. Mga bitin. Nagdagsilupin. Inigting ulan, manglutaw. O shout out sa tanang mga silingan nato diya nga manlutaw kung ting-ulan. Kamoy bahala diya sa inyong pasabot niyo. Pa-shout out ko sir sa akong gwapang amiga nga si Adralin Zamora Kabanlit ug sa akong kinakusgan nga igagaw Judax Kabigon, Nico Kabigon, Jake Matthew, Joshua Kabigon. Daghang salamat to kana gikan ni Jingjing Osorisco. Daghang salamat sa inyong paghapit. Modrainan Ampaso the second pa shout out yes mayong gabi ni mo diya sa inyo salamat sa imong paghapit. Clarice Tangag taas-taas na imong message ni Clarice Tangag Alaga no taas-taas imong message akong basahon ha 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 ha
Thank you, salamat ma'am. Ibanez never fade. Ha ha ha, yapon. Paita, nagsugod maning mga ha ha. Ayong gabi, Father, pa-shoutout ko sa akong amiga nga tua sa Isabela nga si Snooki Menendez. Nagtanaw daw siya nako. Thank you, salamat gikan sa tuang usa sa tuang mga bigating nga sponsor si Mr. Clemente Dinopol ang nanag-iya sa Triple C Barbershop diha sa Babagdos, Lapu-Lapu City o nga nanag-iya usab kini siya og Triple C Mobile System or Disco Sound System nga naa diha sa Lapu-Lapu nga pwede ninyong mahulaman. Kontaka lang niyo si Mr. Dinopol Clemente. Thank you, salamat ni Snooki Menendez sa imuhang pagtan-aw no. Manginaot ko nga naama ka sa Isabela unsa may sinulpihan diha kay atong paningkamutan. Valentin Dinopol, pa-shoutout sa mga sponsor ug shoutout sa radio labi na sa igsoon nga gwapo nga unya buutan nga si Clemente Dinopol, di ba? Sige, haling-haling gyud. Halingi gyud na. Murag na may gibuhat diha ba? Patricia, shoutout shout sir. Shout sa pag-shout na ako. Shoutout sa Barangay Sugbay, Barangay Pitugo no, si Sir Pitugo sa Barangay Sugbay. Danging salamat Ma'am Patricia sa imong paghapit. Madlok day ka barangon di ay sir, bot dangin. Barangon dani no. Base no ginig kalibang nga malibang tani chinso nagandar. Delikado. Daddy Vincing Gandhi, shoutout ko sa akong mga igsoon nga naa sa Lapu-Lapu nga sila si Pit Ninyo Vincing Gandhi, Wayne Gandhi, Hannah Gans, Michelle Vincing Gandhi, Sunkados Joshua Gandhi. May gabi sa mga Gandhi diya, gikan ni Gandhi Vincing Gandhi. Good evening. Trikche, naa diri si Diri Mardi, dako na taon imo kinugos na ngayog pinaskuhan na di ko kabasya. Di ko kabasya sa pinakatapusan. Na diri Mardi, dako na taon imo ang kinugos. Kung siya may sumpay, di ko kabasya. Hanap-hanap man day. Kung siya ang pagbasya, 5 hours. Okay, 5 hours ang itong delayed no dito sa lugar asa nagstay si Anan Trapa. Maayong gabi ni mo diya. Salamat sa paghapit. Unsa nagwapo imo igsoon Valentin Dinopol kay ako na sulungon. Sulong na dito. White flower. Dili. Dili to white flower. Kuan mo to mura ba itong haplas ba? Usa mga guys, haplas nga is naong kana makapapula sa naong ba? Dili po tong shiotes. Para matos manok. Serious na ko. Sir, paki-greet na lang kapatid ko Bohol, Pinyaran family at sa Cebu, Florencio Pinyaran, gikan ni Ma'am Lini Pinyaran. Magandang gabi sa iyo dyan, Ma'am. No? Salamat sa pagdaan. Siguradong makakarating ito sa Bohol at saka sa Cebu kasi naglanog-lanog man tayo dito. Sa mga taga Bohol, magandang gabi sa iyo dyan. Bigyan nyo naman kami ng kahit isang chocolate hills lang. Kaya-kaya. Laban. Mga kaibigan. Pusho. Shoutout kang Alexis M. Caracol and Shell Anuba. Gikan ni Dandy Vincing Gandhi. Mayong gabi niyo tanan, Gwapo ka na, sir. Kisa may gwapo. Kisa gwapo ani. Naay nangita gwapo. Naana sa gi-present diri nga gwapo. Kisa may gwapo. Kisa gwapo. Ay kung na ako ang gwapo ani. Ay binuang ba? Sakit ra bang kamaturan? Dawaton ginako ning kamaturan na. James Paul pahamtang mayong gabi sir, pa-wash out ko sa akong mga amahan diha sa Danlong sa Oslob Cebu nga nagtabako og maskada karon o Cloud9. Og sa taga Oslob nga hilig kaayo og maskada diha, mayong bulhot ninyong tanan. Mayong gabi sa mga taga Oslob nga mahilig og maskada no. Daghang king salamat no. Sige, kumbati sa inyohang Cloud9. Hoy, anya sila ba? Unsya kagadira, nangit-ngit. Ayay, kuyo gay ni mo imong baye. Ayo lagi pangit-ngit. Agayanan Anib. BE sir, pa-shout out ko. Kuyawan. Kuyawan mo sa dan. Pa-shout out ko sa nagtagay og beer diya sa Babag Villa Amakan mayong gabi sa mga nagtagay-tagay diya siguraduhon lang gyud nato nga naatay social distancing inigtagay unya inigtagay nato mag face mask gyud ta para dugay mahurot ang beer. Di ba? Face mask is life. Mao na timan na nato makigsunan kung mugawas man ganita sa tuwang panimalay karong panahon na mugsuot tag face mask or face shield.
Unya magdala sa tao ganang mga ang alkontra sa virus kay di na to makit-an lagi na tong kontra oy. Shout out sa akong uyab nga gwapa o sana all. Sana all uyab gwapa. Pa-shout out ko sir, Cabrera family, lalong-lalo na ako. Magandang gabi sa iyo dyan, Gladys Mer Cabrera. Magandang gabi at saka sa lahat ng mga Cabrera family. Hello sir, mayong gabi sa inyo diha dyan. Salamat sa inyong paghapit no. Salamat sa inyong para yung pagsuporta sa tuang tulumanon. Bisan og na late ha. Unya dili ta magdugay no, naalam ko isulti karon. Unya asa tay buhaton. Unya ako ang di ay nga ipa-remind kaninyong tanan makaigsunan unya taod-taod kay wala pa man ako nakuha yung tanang number. Kanang taod-taod na lang ako sa tiwas og basa kay basin mapalitan tani unya og manika og dagom. Impas tani. Pa-shout out ko idol from Northern Samar. Maayong gabi sa tanang taga Northern Samar nung gikan ni Ezekiel Igirindon. Diya sa Northern Samar. Layo na tag naabdan ba? Mayong gabi ni mo diya sir si Ezekiel, Sir Ezekiel Igirindon. Mayong gabi. Sulunga karon para makakita nimo kagwapo na nalagi. Bahala. Hay Ginoo, kasakit na tiyan ako katawa nimo. Ayaw mi katawa lagi. Mamaya tayo magseryoso na kay ngayon katawa sa muna. Good evening sir, pa-shoutout ko sa Alkaldi og Dangkolos family sa Oslob, Cebu. Yes, maayong gabi sa mga Alkaldi og Dangkolos family diya sa Municipality of Oslob, Cebu. Daghang salamat sa inyong paghapit. Magandang gabi sa aking ninong na nanonood dyan. Magandang gabi sa iyo dyan. Magandang gabi po sa iyo ninong. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po si ninong ay galing sa Batangas. Ito po, siya po yung nagbigay sa atin ng microphone. So magandang gabi sa iyo dyan, Father Ninong. Magseryoso na tayo na kayo na yung mga pare ang tanaw diya. Mayang gabi ninyo diya mga Father. Salamat kayo sa pagapit. Pa-shoutout kay Daddy Binsing Gandhi and Steven Luna nga nagduwa og email. Nagduwa mo og email di ay? Ha? Karon ha? So karon kung gusto mo duwa og email no, gusto mo taas ang inyong mutaas inyong rank, duawan ninyo ang Daddy G, nga gidumala kana sa tuang higala nga si Gamgam Rondero no nga taga Oslob sa na siya, manghatag na siya og skin ninyo kung inyong i-follow, i-like ang iyang page. So akong usbono Daddy G. Mao na ang pangalan sa page ni Mr. Gamgam Rondero. Daghang salamat. Ayong bi ni mo diatan, may gabi sa nimo dia sa mga tagahagdan. Si Griselda Luzada Osaita, mayang gabi kaninyong tanan. Mayang gabi, Kim Nihay, magandang gabi sa iyo, magayong gabi. Shout out kuya, Nika Rindon Tobias, mayang gabi kuya, mayang gabi sa nimo ate. MJ Joy Labisti Asocio, ho, sa ho. Ho bitaw. Okay, hi, mayang gabi, yes, mayang gabi isad. MGB Vasquez, shout out ko nila ni Bibi Awot nga nanihapon mayong gabi ni mo dia, mayong gabi sa ni mo dia MGB Vasquez no, may pa mo dia nanihapon na. Salamat sa pagapit. Naon siya naman niya akong shampoo. Sakit naman niya akong kiliran. Shaon man ni Ron. Magpadayon ta oy. Wala man na andar ang tuwang gipaandar. Makina. Pa-shoutout kaya, okay? Pa-shoutout kang Amsil Lanubang nga naa nakasabot nga kitaon ugma adto sa kwartel na nasad mo kita. Magkita-kita day mo ha. Adto mo sa kwartel ha, bantay lang mo gyud. Shoutout ni Joy Joy og Kim Kim sa Mainit Oslob Cebu nga nahilig og TikTok. Okay lang mag-TikTok, ang importante buhi. Di ba? Dahil salamat to sa pag-TikTok diya. Alam mo pag TikTok daplin diya sa pantalan sa maayo shipping lines kay delikado diya basig mga hulog mo diha. Okay ra mag mahulog. Kung mahulog mo pingon nako. Unyag mahulog mo pingon sila mo sa pantalan, dili okay. Pero mahulog pingon nako, okay ra. Pa-shoutout ko ni Hinyo Kala nga nagtabi mayong gabi dia Sir Hinyo Kala yung ni Dandy Binsing Gandhi mayong gabi. Pa-shoutout ko sa mga tindira ila Rosal Oslo bala.
Dan kay salamat no na nitaliwan na ra ba sa laing kalibutan si aning ng Rosal no maayong gabi niyong tanan diha. Salamat sa inyong paghapit. Sweetie Kinawod maayong gabi. Pobreng tao, mayong gabi, Titanic, maayos ang gabi ni mo diyan ni Hosoit, no? Kini si Hosoit na, akong amigo, mayong gabi, salamat kis pagkapit, sulungon si kunig tagay, o niya ba? May na lang, tagaan-taan ni Kuan. Duha usa. Idol, pa-shout out sa mga buskalo, boys, sa Bugo, Alo, nga nang hubog ganina, udto, o nga nung nangahubog mo na? Tanting salamat o Isin Luzada, nga nung nangahubog mo na sila? Lisod ba si Kaig nang hubog niya nga tulog, no? Nag-inom gitingali. Oh, sige, pangatulog na mo. Pamauli ng tiyayo. Kay Ugma, adlong Domingo. Shout out ko sir sa akong anak nga si Mary Rose Codillero o si Mary Jel Codillero from Cavite. Magandang gabi sa iyo dyan from Puying, Irauda, Codillero. Magandang gabi sa lahat ng mga Cavitinians, sakto ba? Maraming salamat sa inyong maraming salamat sa pagdaan. Magandang gabi sa inyong lahat. Taga-asa di ay ka sir. Daghan lagi viewers ni mga taga-Oslob. Syempre, gikan ko sa manindot nga lugar sa Dakbayan sa lungsod sa Oslob. Diba? Taga-Oslob kung dako kung taga-Hagdan. Kung asa nimo makitaan ang mga unggoy. Daghan kayong salamat. Mario Dinopol, pa-shoutout ko sir sa akong amiga nga sila si Laika Matas. Mayang gabi, di mo Laika Matas nung ikan ni Mario Dinopol. Daking salamat. Gladys Mayor Cabrera, sir, thank you sa marami na pa-shoutout mo ko. Pa-shoutout din po sa yung sister ko na si Darlene Jane Cabrera at Graciel Cabrera na nasa Masbate sa training center ng PCG. Thank you sir. Love you. I love it, I want some more of it. Dagan, I love you too. Di ka ta mapatyan sa itong asyawan eh. Oh, mahal na mahal ko kayong lahat. Nag-training ko sa Philippine Coast Guard. O niya, di ka may love you. Delikado. Ciao na lang eh. Simon Vincent Ramos Tanuco, shout out sa mga manghulugay diri sa Kalumpang na maligya sad mi og hulog. Kung say hulog? Kung say hulog? Kung siya nang hulog oy. Nawalan internet ko, ayay. Baka mawalan kayo ng internet mga kaibigan. Gusto nyo nga malakas ng signal? Huwag nyong kalimutan no, kung makapanood kayo ng mga magandang mga palabas. Kung nasa Oslo kayo, kontakin nyo lang si si Sir Dudong Gumandoy. Di ba? Si Sir Dudong Gumandoy, mga kaibigan, nangano ko na Tagalog. Si Sir Dudong Gumandoy, gikontakta niya ang distributor diya sa Signal o sa GSAT diya sa lungsod sa Oslo. Ni-contact siya nato o niya, nihatag po siya og dakong palipay para natong tanan. Oh, di ba? Di malipay tana. Ako rang gisgut-isgutan ang Signal ug ang GSAT diya sa lungsod sa Oslo, pero ang iyang gihatag nato makapalipay sa tuwang mga viewers. Daghang kayong salamat Sir Dudong Gumandoy. Ako na sang pasahon ni tanan ato sang pasahon ang lain nga ni sponsor ganihan mao nang nilakaw ta ganihan gyud dagan tag mga gipanglakaw kay dagan lagi pud og nga gustong mohatag para ninyo, para sa tong mga viewers, para sa umaabot na tong mga kalihukan. Atong pasalamatan si Mr. Segundino Balbuena nga nihatag sad siya og dako kayong grasya para natong tanan. Wade ko'y apil kay ingon siya ako ra may tigbatbat para kuno ninyo ang kuan. Di man ko pwede maluddan di ay. Kamura man kuno. Tagaan ra man kuno niya og kanang tubig mandawe. Tangking salamat katong tubig nga duga abi nimog na puno na. Sus daghang man dig bula. So gikan ni Segundino Mr. Segundino Balboy na makaisunan, magpa-shoutout siya sa mga Dumayhag, Irauda, o Villief, o Glirasan family diya sa Barangay Alo, Oslob, Cebu. Daghang salamat sir sa imuhang nindot kayong so ang gihatag nga mga pahalipay para namong tanan nga mga ka-shouter sir. Pahalipay gimigdako ana. Hello, Mary Valley. Wala mo nag-send nako mga numero ninyo no. Akining load paingon gyud nako.
Juna Duria, hello sir, pa-shoutout sa maestra ug maestro sa Inayagan Elementary School. Maayong gabi sa mga maestro ug maestra diha sa Inayagan Elementary School, mga kaigsuunan. Ako ning kauban sila sa buhat kay lagi naamatan na himutang diha sa City of Naga Division. So ako na silang kauban kay kining Inayagan Elementary School, nahimutang ni siya sa City of Naga Division. Dahil salamat ninyo tanan, ma'am and sir. Pa-shoutout ko kang Alexis Caracol, ni medyo Ilardo 7 Lanuan, Amshel Anubang, nga nangitag uyab. Bahala mo diya. Bahala mo nangitag uyab diya. Dagang single diri ay. Pa-comment sa mga single, pamain sa mga walay uyab. Kasi uyab diya, pamain po. Marian Diana Canyazares, shoutout sir sa Diana and Canyazares family. Mayong gabi isa ng mga Canyazares o Diana family. Gikan ka na ang makingsunan sa inyong nindot kayo gyud ni si Ma'am no. Grabe ka supportive no si Ma'am Mary Ann Diana Canyazares. Mayong gabi, ma'am. Raul Agodo, pa-shout out ko sa nagtagay og kulafo diri sa Mandawi nila ni Danny og Raul. Daghang king salamat no sa mga nagtagay-tagay di akong usbo no. Adto gyud ta sods balay magtagay ha. Kay delikados gawas ta magtagay. Akong gingon kung anta mo gawas magtagay, basi ni mga silingan maagi makahat mo hatag. Di na dali na mahurot. Man gadinalo ko ta. Ito shout out na nagtagay mo sa kulafo diya. May nang kulafo kay tambal na sa mga tambal na spasmo, tambal sa mga himughat man na. Nindot ng kulafo. Makisunod, so diyan mo tinuod no na mga panahon nga medyo lain akong pamati sa lawas, pero dili ni COVID ha. Mo inam gyud kulafo. Binu kulafo. Kanang binu kulafo no, grabe na kaisog sa una sa estasyon DOHP mao gina ako ang siging paminawon ba. Kulafo, ang batang bronze. Mao ba na? I added you to cart sir. Hala ha. Gi-add na day ko sa cart ni Al Omar. May gabi mo di Al Omar no. Kung imo kung i-add sa cart, kanang i-add lang po sa imo ang heart. King salamat Al Omar. May gabi niyo diha. Pa-shout out sa tanang teachers sa Uslob National High School, labi na sa ako nga hobby, si Sir Percius og anak Mabel Villaflor. May gabi sa mga magtutudlo diya sa Uslob National High School yun, labi na ni Sir Percius. Murag kailan man kuha ni Sir Percius og sa ilang ni Ma'am Mabel Villaflor, gikan ka na ni Ma'am Nimfa Colobio Lagari Villaflor. May gabi ni mo diha, ma'am. Aida Bunganoy Katil, may gabi sa tanan nga namati og nananaw sa live. Mubati lang ko sa akong bana og happy birthday from Cavite. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Oh, happy birthday sa tanang mga nag-birthday. O happy Independence Day sa tanang mga gipangbulagan. O sa mga walay uyab. Mga gaba ng tanan. Tichi Lirasan, Surmion, pa shout out sa kusa duha na ko kaanak si Sir si Christopher John Surmion and Miss Missile 2 Surmion. Maayong gabi no. Dinopol Clemente, pa shout out father sa mga buotan nga silingan diri sa Hagdan Uslob Sibog sa akong nanay og tatay. Daghang king salamat. Daghang king salamat no ni Mr. Clemente Dinopol no, kining iyang nanay ni Mr. Clemente Dinopol. Ako ning teacher sa una sa religion. So mao na siguro na ang nindot manggod nga pag-alima nga mga anak sa iyang pagdako atog yung matan-aw ba mo nang nindot ang iyang resulta mo nang akong basta mo na ako ning teacher sa una si yang nanay no ni si Ma'am Kankan ni nanay ni Sir Clemente Dinopol. Dako sa dagan siguro nakatunan no. Siguro mo siguro yung usas mga pundasyon ngano niya mga panahon nga ni try ta og sulod diya sa seminaryo kay gisitsitan man tas Ginoo. Wala lang ta gitawag sa Ginoo, igura ta gisitsitan. Daghang salamat. Pa-shout out Titanic Blues sa akong asawa nga nagtan-aw nimo sa Yati Liluan ug sa akong mga anak nga si Giselle, Jane, Joseph ug Bibi Isa. Salamat Titanic, maayong gabi. Hoswit di sa imuhang nindot kayo nga pagpa-shout out sa imuhang mahal sa imong kinabuhi.
Sulungon to ko ni si Jose ba? Magkasiguro kinig doa usa ba? Bante lagi. Ezekiel Igi Rindon, salamat sir. Shout out lang ko sa tanan nga Rindon sa Banahaw, Uslob, Cebu. Mayong gabi niyo tanan, mayong gabi sa dimo tanan, mayong gabi sa dimo dia sir Ezekiel. Nicombel Mendez Silardo, shout out sa akong paryente nila ni Sawadi Crab Thailand, Chris Mendez, Paul Mendez nga naa karon sa Alo, Uslob, Cebu ug sa Kambutiti, Uslob. Mayong gabi kaniyo tanan, gikan ka ni Nicombel Mendez Silardo. Mayong gabi, salamat sa paghapit. Judy Chris Putrido Inzinares, shout out Kuya Putrido sa Inzinares family gikan sa Oslob, Cebu. Kuya, dahil salamat sa mga Putrido o Inzinares family gikan kana ni Judy Chris Putrido Inzinares. Great Eve sir, shout out ko sa Mort family nga naa karon sa bato. Asa ni nga asa man ni batuha? Karuhan ni bato. Asa nga bato? Bato Oslob o bato Toledo? Asa mga bato ni siya Sharon Dinopol Tanyo? Nama sa bato Toledo, nasa bato Oslob, nasa bato nga delikado. Pasbinuang Tanyo. Seryoso ta, seryoso. Hi sir, good evening. Automatically translated. Mayong gabi dia sir, mayong gabi dia Tan watching from Jeddah. Mayong taga Jeddah si Ma'am Ana Trapa Dapito no, mayong gabi sa mga taga Jeddah no. Mga atong mga OFW makigsunan nga padayon yun ang kamot para sa kaugmaon o para sa ilang mga anak, pamilya o membro sa ilang pamilya no. Daghang salamat ato ni silang iampo kay mao ni sila ang naagyod sila sa peligro pero ilang gipili nga mulayo silang pamilya para sa ilang kaugmaon, para sa kaugmaon sa ilang pamilya. Dan kay salamat yung tanan no. Tanan, kis tanan. Di ka na ako. Mayong gabi dia watching from Jeddah. Good evening sir. Mayong gabi sa nimo Azert Angelis Dumayag. Mayong gabi ini mo dia. An Trapa napiton pa shout out ko sa akong mga friend diri Maricel, Janet, Maribi, Eden ug Iloy. Mayong gabi niyo dia sa naamo sa Jeddah. Magamping mo di ano nya iniguli ninyo ay gid mo kalimot og dala og kuan dalag supas may nang si Charon dia ba dala si Charon Dandy Binsing Gandhi pa shout out kang Alexis Caracol nga nadulag email nga sige kapildi Myra ay lagi gigula ang magsigdula-dula ano mapildi gid mo na kamo di ano mga lalaki no ay gyud dulain ninyo mga babae kay makamagi ang mapildi. Mabito ako, wajud ko magdula-dula, no? Seryoso ba ako sa kuang relasyon? Bato Oslob, sir. Motorcycle Quick Response Team. Okay. May gabi sa ng mga membro sa Motorcycle Quick Response Team diya sa Bato Oslob, no? Bato Sambuan. Yes, Bato Sambuan. Si Sharon Dinopol Tanyo. Dahan kay salamat ninyo ang atuang membro sa Motorcycle Quick Response Team nga naagid permi available kung dunay mga kikinahanglan sa ilang tabang. Daghang salamat ninyo. Cute Mitch, Sweet Mitch. Diga. Pa-shout out ko sa Romera family watching from Gawi. Thanks sir. You're welcome. Daghang salamat. Grace Figurasyon, shout out from Oslob sir. Figurasyon family, mayong gabi sa mga figurasyon. Ariel Dondono Bulunday, ayong gabi sir. Yes, mayong gabi. O ni Ezekiel Igi Rindon. Salamat insan sa pag-invite sa live ni Idol Azert Angelis Dumayag. Mayang gabi kaniyong tanan. Sweetie Kinawood. Pa-shout out ko sa ako friends Ibel, Pearl o Graffy. Di makini si Rafi Tolfo sa Oslo. Basta si Rafi mayang gabi nyo di ano. Okay, di magsugod na ta. Kaniyong tanan, mayang gabi kanatong tanan. Kaniyong tanan, mayang gabi kanatong tanan. Mayang gabi kanatong tanan. So, ako nang isulti karon unsa ako ang gingon ganiha nga doon na tay bad news, doon na po tay good news. So, ari ta magsugod sa bad news. Ganiha man god nang nilakaw ko ganiha no, di ba? Niadto man ko sa dakbayan niadto ko sa syudad. Kauban ako ang pamilya kay naalig ko giadto. So, mao ni ang nahitabo. You're still here.
Magseryoso ta ha. Pitiluna, Aberion, Lord. Sir, schoolmate sa CMA. SMA. Pa-shout out ko ni Fritz Lita Aberion nga ga Facebook diri sa Kangkuay, Oslo, Cebu. Duol sa Safari Beach Resort. Maayong gabi. Akong balikon makaigsunan, no? Akong balikon, akong pinayin ako ang monitor kay medyo mo sakit-sakit na akong dulunggan na. Usa lang sa ibutang sa dulunggan kay mo daw sakit-sakit mo itong dulunggan. So mo tinatabo makaigsunan, no? Ganiha man god. Niadto ko sa nagdiba naman tayo gibuhat nga raffle. So nisulti man mga ato unahon ang bad news. So ato unahon ang bad news. Ganiha man god. Niadto mi sa syudad, to be more specific sa social. Para ma-sure no specific tanong niadto mi sa Talisay na may giadto sa Talisay kini among giadto sa Talisay para sa ni sa tuang atong gibuhat diri matag gabi no. So ang nitabo mo dito no kanang medyo wala kay tanalipay tungod kay kining nawala to ang sounds. Noon sa maning tukara. Bitaw ako isulti ninyo no ang bad news na itabo dito Mr. Lisay kauban sa akong asawa ganiha ug sa ako ang pinalangga nga anak nga mo'y nagbunot sa nakadaog sa mga 100 ka pesos. Ang bad news kay paggikan na mo diri sa kuan paggikan na mo diri sa balay, after ko sa pag-raffle, no? Nag-raffle man ta, no? Oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan hindi. Tama na. Masyakit. Masyakit siya damdamin. Siya aking dibdib. At siya puso. Wag yun, kwenta ng tanan. Bitaw na ako ang bad news, no? Lisod kay ilitok ang bad news, pero sige lang, ato lang paningkamutan nga ato ang matiwas, no? Kay medyo sakit man ko kay siya. Saan, masugod ako, di pa? Sugod na ako? Ato siyang dawaton itong cooler, no? Poler. Sa aking mata. Okay, nangawala na sila. Na mauli na. Okay, so balik ta no. Arita sa bad news. Ang bad news kay human sa ato ang pagbunot-bunot kaniha. After ato ni pahuway ta gamay dayon after ta nagpahuway og gamay atong gihinay-hinay bitaw og kuha ang mga numero sa mga nakadaog. Nan karon pag human ako kuha sa mga numero sa mga nakadaog, ang bad news ani makaigsunan ato sa butang music no para naagay gamay kuan ba moment ba. Human nako pagkuha sa mga numero sa mga nakadaog. Akong na-realize nga dili tanan sa ba nang tukara ay abot tanggapin ay. Akong na-realize no akong nakaamgo ko nga dili di ay tanan nga nakadaog ni padala sa ilahang mga numero. Mao nay bad news. Ang bad news ana, wala sila nagpadala sa ilahang mga numero. Ang good news ana, kining ilang daog padong ni siya kung bulsya. Paitaan niyo. Laing bad news. Ikaduhang bad news, ang mga nakadaog siya, wa pa din nakalike. Dito ano? Ato ang akong gipanawagan no, sa katong mga nakadaog ganiha. Palihog intawon ko send sa inyo ang mga numero no kay medyo delikado kay ning dili ninyo mag-send sa inyong numero kay kung di mo mag-send sa inyong numero no mapadung gyud ni sa nagbunot. Ang good news
kay namin nagyaw-yaw. Ang good news kay ganiha, niadto mi sa akong asawa sa gawas, nakakita ta og mga sponsors. Di ba? So pasabot ana nga sa sunod semana or ugma pohon kung naa man kay time ugma pohon no, pero mulakaw man ta ugma pohon gud kay ugma pohon ato ang mga sponsor na to sa mas diri sa Kansoong no, sa Nobinaryo sa Anghel sa Kalinaw. So mao na nga mulakaw ta og mapohon. So dili ko sure kung maka-live ba ta, pero ako ang paningkamutan nga ini kagabi og mapohon mo balik ta sa ato ang live. Pero sa udto dili ko makapasalig ninyo nga maka-live ta kay ako mosulti man jud ko kung mopasalig gani ko ako ginang buhaton. Dili ta sama ng uban no nga mailas pasalig no pa wa gyud nila gibuhat. So mao na no akong baliko no para pulos good news no. Akong gipanawagan ang kadtong mga nakadao ganiha. Palihog intawon ko ninyo og padala sa inyo mga numero. So kanang naipuwa diha, kakitamos naipuwa diha ano mao na siya ang nakakuha na sa ilahang load ilang cellphone load. Unya kini sa Pikas wa pa gyud nakuha bisag usa. Ari pod nili sa Pikas, kompleto na ang atuang 50 pesos nga nakuha sa ilang mga load, pero ang usa ka pesos wa pa gyud usa nakuha sa ilang load. So kung gusto mo, kung di nyo kuha ang inyong load, amo ning bahin-bahinon. Pila man itanan? 350 plus 250 550. So 550 tanan wala pa nakuha. Padong din mo. Sige. Ayaw din niyo ni kuha, bahala mo. So akong baliko no katong mga nakadawat sa load, congratulations diay sa mga nakadaog ganiha. Katong nakadawat sa load, palihog niya ako og post sa inyong Facebook unya itag lang ninyo ang ShoutOutRadio para sa makakita po ang mga sponsors kay basig maingon sila nga sa maning imuhang among gitagan og load no wala man makakita kung nakaabot ba siyang tungdan. So mao na no para makaingon po sila ba nga dili ta scam. Basin og maingon sila nga basig scam ng tawhana. Siya man na oy. So palihog ko og claim sa inyo ang load kay kung mag-ihap ko ka 20 dili kay mo ma-message no 1 2 3 4 5 19 20 dili gani mo makuha sa inyong load niya po no tan-aw gyud bantay lagi mo lagi isod ko ni bulsya padong ginis panudlanan. So akong balik ko nagbasa ang mga wala kakuha sa load. Sige paminawan ninyo kung nabay nyo ang mga pangalan. Sa usa ka pesos no si Nora Rondero, Francis Angeli Luzada Novo ug si Ria Malina Tinggor. Sa 30 pesos no si Rigner mo wala kakuha siyang load. Sa 20 pesos no si Gidamia Salisis Sueco, Glenn Jalil, Kati Lago, Icor Sinahon, Feli Lopez, Pichi Lirasan Sormion, MJ De La Torre Rumas, Jean Carlizol Soriano Sano, Maribel Sasan, Patrilia og si Mami Joy, Mary Joy Lunday. Congratulations. Palihog ko kuha sa ilahang palihog kog sulti nila sa ilahang basta ilaha. Palihog sulti nila nga nakadaog sila sa mga cellphone load o nya wala pa nila gi-claim, padong na siya sa tuang panudlanan naray grapon wanay sulod. So ganiya makisunod after ta nag-raffle, akong gibalik og sud ang inyong mga pangalan. Ready na pud ni siya para pud sa sunod atong paraffle, pero ugma pohon naatay buhaton nga dili sad paraffle kini gikan ni siya sa tuang mga buutan kay nga mga sponsors no nga pirming nagsuporta kanato si Mr. Clemente Dinopol no na nag-iya sa Triple C Barbershop diya sa Babagdos, Lapu-Lapu City og si Sir Dodong Gumandoy diya sa Oslob no ang dealer sa or distributor sa Signal og kanang GSAT diya sa lungsod sa Oslob.
si Sir Dudong Gumandoy o si Mr. Sigundino Balbuena nga maogyoy ni paambit sa ilahang mga grasya aron sa malingaw. Daghang salamat ninyo atong mga sponsors. Ato sab nga basahon ato mga laing sponsors no, ang Papa Bob Creamy Sisig and Shawarma nga sa kwento pa lang masarap na. Himutang ni siya sa Manila, unya palihog lang kog follow og like sa ilahang page, Facebook page para makita ninyo ang mga lamian kayo nga mga sisig og shawarma og uban pang mga pagkaon nga perting mga lamia. O usab ato pang ato sab nga apil no ang This and That by Ava PH no, si ang gipanagyan ni Ma'am Vanessa Gonzales nga mag-live siya matag gabi sa alas 6. Makita mo dito, i-like lang ang iyang Facebook page nga This and That by Ava PH. So na diya ang barato kay mga sinina unya karong gabi una nagkuan siya. Naa siya ay sale 100 pesos tanan ang iyang gibaligya, pero kung imong paliton gyud no sa gawas maabot ni siya og dili mo minus og mga 300 o 500, so malmahal, so naa gyud siya karoy sale. Dili sa nato kalimtan makaigsunan no ang ato ang mga kaigsunan nga paday nga nagsuporta diha kamong tanan nga naa diha nagsigtan-aw nato. Daghang salamat sa inyohang manindot kayo nga mga paabot sa inyohang mga greetings ngadto sa inyong mga membro sa pamilya o sa tanan ninyong mga kahigalaan, mga inyong mga hinigugma nga inyong gigreet nato. So mag-uban-uban o ta sa ako nang gisulti ninyo kini manggong mga inganing orasan na late pero gitagan rin ta og usa ka oras aron sa pagbatbat sa mga pulo nga kinahanglan batbaton. Daghan na ato taasa ato. Akong usman makaigsunan no, kinsa kadtong nahimutang dool sa Talisay City. Nagsugod na ang nobinaryo sa tuang Anghel sa Kalinaw diha sa Kansohong Talisay City no, Washington Street, Kansohong Talisay City. Ang oras sa ilahang novena mass magsugod sa alas 3 sa hapon. So ang novena magsugod og alas 2:30. Naapod ni siya ay Facebook page kung dili mo makatambong na pangitaan lang ang Archdiocesan Shrine of Jesus Nazareno diya sa Kansohong Talisay City, Cebu. Daghang salamat. Sa paman ako nalimtan, pa ba? So kadtong ato ang mga kaigsunan pod nga dunay mga YouTube account, ayo mo kalimot og follow no sa tuang subscribe sa tuang YouTube channel no. Syempre i-appeal sa kunin niyo oy. Maayong gabi sa inyo diya no, ay sa Lolits Friolo. Maayong gabi nimo diya. Salamat sa paghapit. I-subscribe ko ninyo no kay usa na ni mga adlaw naatay gi-arrange nga naatay gi-contact no na ni contact. Usa na ni mga adlaw madunggan ko ninyo dili na diri sa kuang lamisa kundi madunggan ko ninyo unya pohon sa inyohang mga silingan. Ito, madunggan ko ninyo pohon. Basta bidili ko masulti kanusa kay basig masuhong. Delikado masuhong. So yaw kalimot no katong dunay mga YouTube channel diha. Palihog niya ako subscribe sa atuang channel no, si ang pangalan kabutan nito is Tristan Sinahon. Na dito nakabutang ang tanan nga akong gipang butang dito ang tanan natong gihisgutan matagabi na ay mga dates kung asa mo na mention. Kung sigurado ba nga na-mention mo na ako, nakabutang dito niya. Ayusin mo kalimot o hapit sa ubang mga YouTube channel sa tuwang mga kigalaan ang Learning with Doc Lives, Paris Hernandez, Riv Rose, Diana Guhitas, si Ariel Ariel, nalimot man ko. Basta naidaghan niya, ako niyang isulat niya sa ako ang Kodigo Penal. Okay, makisunan dili ko magdugay ha, pasilua kay ko kay medyo na late ko niya ako ra gyud ning pa-announce ninyo nga ako ra gyud ning gisulti niyo ko nung gibuona nga wala pa mo naghatag katong mga nakadaog, wala pa mo nakahatag sa inyong number. Palihog niya ako sa katong mga nakahatag na og number, moabot na inyong load karong taod-taod pero hatagi sa kog panahon para magpahuway. Dili siya dayon. Pahuway ba matulog. Unya akong baliko no. Alang sa kasayuran sa tanan, sa dili pa ta maghuman, alang sa kasayuran sa tanan, ang akong gisulti niadto no nga ang tanan nga madawat na ako gikan sa tuang mga sponsors, akong ihatag tanan ninyo ditso, akong ihatag ninyo tanan, atong bahin-bahinon.
dili man ako siguro no maapod kamong tanan tungod sa kadaghan, pero akong paningkamutan nga ang madawat na to nga mga gi-sponsor nila, akong ihatag ninyo na kung ganahan mo magkabalo o pila ang ilang gihatag nato, i-message lang ko. Kay may madili man na pwede i-mention sa kahanginan no, kay base no in respect pod sa mga atuang mga sponsors. Tangking salamat yung tanan. Akong balikon na sa maabot nga mga adlaw, akong kuhaon ang pangalan sa inyong mga anak, inyong mga dili mga dalaga nga anak, inyong mga estudyante di ay kay magpa-raffle ta para lang pod ni exclusive ni siya para sa tanang mga estudyante. So di na to apilo ng mga mamo. Di na to apilo ng mga mama kung dili ang ato ang paraffle para gyud sa tanang mga estudyante kay para ato silang maabagan, ato silang matabagan ug ato silang mahatagan pod og quality education no, para sa umaabot nga pag-abli sa klase karong umaabot nga Oktubre 5 pohon. So agi og pagpanganda manggod amo mangontak mi ninyo mga ginikanan kaming mga magtutudlo, mangontak mi ninyo among i-confirm, i-verify kung tinuod ba gyud ang mga numero nga inyo ang gipanghatag. So dili pa ko mo sulti og kung kanus agyod, pero maabot ang panahon nga ako nang ipalista ang tanan mga estudyante kay kabalo ko nga perting daghana kaayo nga mga estudyante nga gustong mo apil. Unya taasa ato kutas man. Og dili ta mingon mo nga kamo sa mga kuano, kamo sang mga ginikanan o katong mga atong mga naadiha nga atong mga regular viewers no. Nasa tay higayon nga magpa-games ta. Diba? So ang kontakon man gud karong panahon na sa mga magtutudlo no, ang mga ginikanan pa man. Ka-opening na sa klase, adto na ta sa mga anak. Kay adto naman sila na to i-follow up unya pohon sa ilahang klase. Okay, so ako sayod ako nga dili ang tanan nga naa diri nagtan-aw nato, dili kamong tanan nga mura og kanang sa mga kay balo ko nga naay uban ninyo diha siguro nga gusto pong mopaampit unya maulaw lang. Ayaw mo kaulaw ay. Bitaw, daghang salamat sa mga nagpaampit no. Ako nang gi-mention ganiha. Dako kayo akong kasing-kasing murag akong kasing-kasing ni Tubo, ayaw mo ibutang inyong number Ginoo ako nang i-delete palugog delete sa kuan sa number ni kuan ni na Ate Feli. Ayaw ibutang diri ang number kay basta i-text mate unya ka. Ayong gabi sir, ayaw lagi. Usama ni. Akong i-delete imong comment Ate Feli ha. Ayaw og comment sa imong number diri sa live kay dili ba ni kuan, salamat Shopee. Wheel of Fortune. Dito i-PM lang inyong number no kay gusto na ko nga ang inyong number wag ko ang og ako ra ang makaibaw. Kay base nunya og kanang i-text me to niya mo ba. Nara ba nang itag text mate niya. Ito lang salamat na makigsunan daghang salamat kayong tanan. Salamat kaayo nga niuban mo na ako bisan sa hamubo nga panahon kaninyong tanan no, kanunay ko magpasalamat ug ilabi na usab di na to kalimtan no ang pagpasalamat sa tuang labaw nga makagahom nga gihatagan gihapon taniya og ligon nga lawas hangtod karon nga padayon kita nga naglingaw-lingaw kauban mo o kauban natong mga kahigsunan, mga kaigalaan ug mga kasilinganan. Akong usbono og mapon adlawng Domingo di na to kalimtan nga adlaw kana sa tuang labaw nga makagahom kung kita mga Katoliko. Kung dili mo Katoliko, naman mo ikaw galingong adlaw nga inyong gisimba ang atuang labaw mga kagahom. So kaniyong tanan, magamping ta, dinato kalimtan ang pagsuot og face mask, face shield, unya social distancing, unya kanang manghugas ato ang hugas sa ato mga kamot, dayon dili ta maglaglaag sa kung dili importante ato ang lakton, ara ra gyud mos balay, pa-load lang mo diha or kung gusto mo load i-text lang ko para i-appeal mo na ako sa tuang paraffle unya pohon. Daghang salamat kaninyong tanan, maayong gabi. Kung naa magay ko nalimtan og mention no, pasiluag kog dako ha. Og mapo na kung timan-an lagi. Maayong gabi makaigsunan. Good night all. Parang meninggi ang kanyang katawan. Saan mong titigan?
idol. Sa ako ang binagol niya. Barato daw kaayo kung pagkalamian pa. Nahimok ako makita sa iyang binagol. Kay dako kaayo ang very affordable. Dayon ko gipalit ang iyang binagol nga tinda. O kikaumudayon sa atubangan niya. Kikaon ko ang binagol ni Jacqueline. Kikaon ko ang binagol ni Jacqueline. Ikaw ko ang binagol ni Jacqueline. Ikaw ko ang binagol ni Jacqueline. Damihan kaayo ang binagol ni Jacqueline. Dililo ayong puno kayo sabay kami. Tunay ito pa sa sulod. Sigurado garantisado makabusog. Wala na pumulaot o iba na kalanon. Pinagol na lang kanunay ang akong ikaon. Daw magpusog na ayaw perni ang lawas ko. Lagi na kayo kung makakaon na pinagol ka na ko. Ikaon ko ang Ako si Simon. Ako usap si Simon.